Matod pas atong tubag sa Salmo, awiti ang Ginoo. Aon sa to? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Kining maong awhag nagpasabot ni nga ang tanang gingharian, tanang gahom sa yuta mo daig, awitan man, mo daig sa Ginoo. Pasabot nga mas gamhanan ang Ginoo kaysa gahom sa mga gingharian, sa mga naghari sa kalibutan. Muna nga si Kristo sa atong ebanghelyo, mideklarar pud siya, ingon siya, paantuson mo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan, or gibuntog ko na ang kalibutan. Nakasabot ba mo ani? Naadi ay naadi ay kompetisyon, na ay gubat nga nahitabo tali ni Kristo og sa kalibutan. Unya kinsa may midaog, ni claim si Kristo nga midaog siya, mutuo mo o dili? Bekaron pag-ari ni Kristo, kinsa may namatay, ang kalibutan o si Kristo? Nya kinsa may pildi, ang namatay o ang wa mamatay? Kung mag-away ba, gubat, kinsa may pildi, ang namatay o ang nabuhi? Mao na ron hangtod karon galibog pagita unsa ka no? Tinuod ba kang gidaog ni Kristo ang kalibutan? Siya may namatay. Gisigihan ko to siya ingon sa mga hari sa kalibutan, to mga pari, kato mga leaders, mga Hudyo. Kanaog diha sa cross, ipakita namong manaog ka, luwasa imong kaugalingon, mutuo mi nimo. Mutuo mi. Awa manaog ni tuay nong liog namatay noon. Amo na hangtod karon wa Islam tuo. Nya kana ingon nga nabanhaw, nga kita-kita ra may gasulti ana. May untatos Kristo iyaw sang gipundok ang tanang mga Hudyo, nya ninggawas din siya sa bato. Ninggawas siya hasta gani ang mga apostoles wa kakita, hasta gani Maria Magdalena nga nag-apong gyud dito sa kanini ang kuan wa gani kakita. Ang iyang nakita nga naay niingon niya, ako nabanhaw ko, nya wa man sad mo pakita sa tanan. Mo na hangtod karon wa gyud klaro. Pero kitang mga Katoliko, unsa may pruiba nato nga tinuod nga gidaog niya ang kalibutan. Unsa may pruiba? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Sa unang pagbasa, si San Pablo, gidaog gibuntog sa Ginoo, miingon nga, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Wa gani mo kadawat sa bunyag sa Espiritu Santo, dili pa na tinuod nga bunyag. Pasabot, kining mga sakramento nga atong gihimo, kaning 7 sacraments, mao ni sila ang hinagiban nga gigamit ni Kristo pagbuntog sa kalibutan. Mao tong pagdawat kinila ni tuo na sila, pagpandong Dios kamot ni Pablo ngadto sa mga tao, mga 12 kuno to kabuok, nisod ang Espiritu Santo nila og nagsulti sila og mga pinulungan, nagwali sila sa kamatuoran sa pagtuo, the truths of faith, nga mao kini si Kristo na tao, nga mao ang Dios, gipaantos, namatay, gilubong og nabanhaw. Mauda nang atong mystery of faith. Unsa to na? Si Kristo, nang atong common kay yaw-yawon ba? Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Muna niya sa atong credo ato ginang gibutang, gi-recognize kinato nga siya namatay, gilubong og nabanhaw, misakas balik ngadto sa langit.
Kinsay makasulti ani ang gisudlan sa Espiritu Santo. So ganahan na gani kay kang magwali aning maong mga kamatuoran, pasabot ana nabuntog na nimo ang kalibutan. Pero mahadlok pagani kang mamatay, mahadlok pagani kang magantos, aka na wap akabuntog sa kalibutan. May karon kamong nanimba din kinsa man ninyo ang nakabuntog na sa kalibutan. Tasa kamot nahiusa, di ba kasa na baka kung kamo ano di man mo pataas, wa di mo kabuntog dai. Matod pa ni Kristo, kun mahiusa mo nako, mahiusa mo nako, mamayang ingon diri sana yan naman tong giingon diri. Ingos Kristo, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Kanabang malinawon ta bisag naa taliwa sa pagantos tungod kay nahiusa tas Ginoo. Muna si St. Therese of the Child Jesus, sila si San Roque, Santa Rita of Casia, ug uban pang mga santos nga nagantos og maayo before sila namatay. Muingon gid sila, ang dakong kalipay nga atong bation, kana bang ang atong kasakit, atong makunik sa kasakit ni Kristo. Tisting iragod, imong bana, mga bit, or imong asawa, mga bit. Di ba sakit? No? Hawa mo, anak kasuway. Abisan lang gani imong uyab, manguyab og lain, nya masakpan. Di ba? Sakit oy. Ako sa una, nakasuway man ko ana, porting hilak na ko Labi na jog makita na ko akong uyab og katong yang mag-holding hands ba, yang maglakaw, susto akong luha. Mingon dayon ko sa akong kaugalingon, imo ang kalipay, ako ang kasakit. Ang imong kalipay, akong kalipay. Ang imong kasakit, akong kasakit. Pero ang imong kalipay, dili tanan akong kalipay. Masakitan sa kuusahay, pero okay lang. Sakit Pero, unsa may nindot, kana bang gisakitan ka, pero wa ka mo undang pagsulti nga higugmaon ti ka. Maunay pagbuntog sa kalibutan na kay kalinaw. Nga naman, maingon man dito sa itong kaugalingon, si Kristo bitaw, gibudhian man podto ni Judas. Pero ni padayon man, si Kristo bitaw, gipamakak man sa to, gidinay man sa tong San Pedro. Pero ni padayon, maghigugma si Jesus ni San Pedro. Si Kristo bitaw, gilutos man sa tong San Pablo. Iya man noong gihigugma si San Pablo. Ginoo, higugmaon ko ning akong bana, higugmaon ko ni akong asawa, aron maliwat kong Kristo. Malinahon kay kastanan. Iniguli sa imong bana gikas kabit or imong asawa gikas iyang kabit, moingon din ka, kini na gyud mo nakapahimo na kong usa sa kasakit ni Kristo. Ato din imong luha, ingkas Kristo gani, dugo magaytoy giluha. Di ba? Ang ako din igana nimo at tinaw pa man, okay pa. Kristo, ang iyang singot ug ang ano bang luha ba? Dugo. Pero inigana nimo, uy, dugo naman gitamparos day kasi imong bana nya ni dugo imong ilong pag ang apil din dugo ingkawa na liwat na gyud kong Kristo mura sa kog naas Garden of Gethsemane. O di ba? Kanindot ana. Adi mo malinaw. Kung ang imong kasakit kay nataktak sa trabaho, ang imong bana nya wa gyud mo ilaing pangita, perti na gyung lisuras kinabuhi, taktak sa trabaho, di apag gyud diri gastuhanan, di apag gyud bayranan, putlan pag gyud kas imong kuryente, putlan pa kas tubig kay wa nakakabayad, di apay gasigig paningil sa utang. Ingkak paita pertig yung lisura. Imo dayon ang makonek si Kristo gani, wa man gani toy balay nga kahigdaan, may mas maayo pa kuno mga milo o mga
langgam kay naapay salag pero siya way kahigdaan. Bisag way kuryente ni amang gyapon ko'y kahigdaan. Di arang-arang pagjutay pero duol-duol na. Okay, hapit naman sa biraha ang imong balay. Inigbiras imong balay mingka kani mura na jud ko Ginoo ani wa na balay. Di lipay ka kay naliwat na kang Kristo. Amo na inyo, malipay mo na. Mga yawanon ay lingon ti sa namadapat diroy. Mauni ang gipasabot ni Kristo nga gibuntog nako ang kalibutan kay ngano man wa nako mahangol, wa nako magkinahanglan, wa nako magsalig sa ikahatag sa kalibutan. Tanawag din na mo magsalig sa ikahatag sa kalibutan, kusog kay mo mamalit og slot. Ngano man wa naman kay pugong-pugong, di ba? Pero imo pa nang pugngan imong kwarta, sige tag-announce din ning slot, di kini mohurot og kahali na. Ngutkot lang tas pero bitaw nag-anam nagkagamay no ang atong MIP ato man tong gi-close na gahapon na sa tayhalin nga gamay-gamay, so ang balanse karon wa pa man sa nato makwenta ang naas bangko nga misod napatay balanse nga 355 ka slots. Di gamay na lang. Pakpak. 1,645 ang misod gahapon nga ning palit niya basin pa og napay gaplano nga mopalit gahapon niya karon ipanghatag ato tong kwentahon ika Miyerkules ato ning soyag kwentadag mabuntog bagid nato ni mahurot bagid ni kahalin. Di ba nindot kayo? Relax lang ta. Relax lang ba? Kaning kwarta kuan man ni duwa-duwa ra maning atong kwarta dinhi. Ang dili duwa-duwa ang atong project dinhi sa simbahan. Ngano man matag project nato sa simbahan, matag contribute nato, gibuntog nato ang kalibutan. Ang kalibutan manggod gusto kaayo nga akong kaugalingon, akong unahon. Gusto kayong kalibutan ana. Buntogon na natong batasana. Buntogon ta na unahon nako ang simbahan. Unahon nako ang iyas Ginoo. Mabuta nang naatay kanta nga seek first sa to na the kingdom of God. May kayo na Brad Rene kani atong seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything will be given to you. Kanindot anang maong saad. Seek first. Muna unahon ako ang simbahan. Unahon ako ang paras Ginoo. Pagkanindot og maunay atong batasan, pero di pa kay namoy atong batasan, magsige patag pugong-pugong kay para nis akong future, patay ka diha, nabuntog kas kalibutan. Una, sige, manindog ta katong nakabuntog sa kalibutan. Pagampo sa katawhan. Nga igsuon ang Dios nga atong amahan nag-awhag kanato sa pagsunod sa iyang kasuguan busa mapaubsanon kitang mudangop sa pag-ingon Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o kaparian nga makalahutay unta sila sa mga pagpanglutos o pagpasipala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa tanang kanasuran nga matinud-anon sila sa ilang mga katungdanan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga magwawali nga nagsagubang karon sa kalisod, nga makadawat na sila sa grasyang pagkamadgasaygon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga ilong, mga balo ug masakiton, nga makabangon na sila gikan sa ilang mga kalisod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa nga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan,
nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Alang sa mga kalag nga nahikalimtan nga makadangat na sa kahimayaan pinaagi sa atong mga pag-ampo ug sa kaluoy sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Mahigog maong amahan, ania ang imong mga anak nga dunay mga panginahanglan. Dawata kining among pangamuyo nga among gituboy nga na kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.